Wala kay asawa, wala kay partner. Ikaw ra isa. Di ko magsilbi ngon ani. Dugay ra ka way asawa. Dugay na, isa ka tuig pa ng kamanguran. So imong gibuhi-buhi sa imong anak kadira imong pagtanom og mais diri. Nakaglubi. Manakap og kaglubi. Pasensyahe sa gyud. Salamat kay Koy. Palit mig kuan. May na lang na ipabalo na mo sa mga bata pag ano. May pa kayo ng mga bata. Way silingan, way silingan. Wala na. Ay gauban iro, tara iro o tanawa. Wala wakwak diri ko eh. Oh, nangutana ko igsuon kung nabadawakwak. Di lang siya, oy, ngisi lang siya, naagi siguro. Patay ako, di ko magsilib ng pupuyog yung nani, baka mingawon. Maginusara ka. Wala kay asawa, wala kay partner. Ikaw ra isa. Di ko magsilbi yung nani. Pero at least na lang, walay marites dire. Eh, wa pa. So, mao ra gyud imong gitagyod sa imong pamilya karon. Wa pa gi. Wa pa gini sigingan duha ko ra mag dito pang balay na ko na tumiro. Pila ka tuig. Asawa din nimo? Tuig. Hagbay pa. Asa naglumos sabaw. Dugay ra ka way asawa. Dugay na, isa ka tuig pa ng kamanguran. So, imong gibuhi-buhi sa imong anak kadira imong pagtanom og mais dire. Nakaglubi. Manakap og kaglubi. Dito ra adlaw ka istorya og muli ang mga bata diha pa ka mag-istorya. Istorya. Mga bata. Tay di ko kakaya gyud ani ba. Uy, lamok. Pero makapamaligya mga saging, di ba? Na kay mga saging. So mo po na imong igastos sa imong mga anak. No. Pangkuan. Buhi lang. Picture. Pero okay ay dre mar kay way lamok. Lamok. Mga na. Eh, nahilo man pero wa pa ni So medyo 75. bukid gyud. Ah. Muna iyang balay no, so balik ko na ko rin siya pohon. Karong sweldo. Pamalitan ako sila mga konsumo diri ba niyang anak. Eh, single father ni siya. So wala jud ko magdahong mga kaniya mong silingan kaniya adto no. Naa day siya napuyo diri aning perting suoka. Perting bukira. Ingani ka bukid iyang ipuyan. Siya ra isa diri. Imagine ka. Mabuhi ba ang tawag ikaw ra isa? Tapos di ka Ginoo ko. Patin ka na. Gajurik-jurik yung kuanin ko ano kasagbutan. Sut-sut sa kamay maisan. Pagita magdahon mo ba pating layo ah. No? Layo gyud kay niyang balay gyud. Imagine ka tara yung balay dito. Tumoy sa buntod. Papuyon dre sa adlaw, hilak ko eh. Mahilak. Oh, mahilak mo daw ka daw. Ya, kay way mo may silingan dre. Wala silingan, mahilak siya. Suga. Uy, suga. Kalayo atong butura. Mo na atong Ay, oo. Iskot. Super tigo di layo among gikuhaan sa pinya no. Tara mga idol oh. Naa siya nagpuyo diha mga idol anang buntod yun. Dito mi nangadto. Mura magduol ta na. Mura bitog duol tan no nya layo de. Padalhan pa guguyag saging. Ya di ba magdugay. Kani sa lang ako ihatag di mo ha. Pasensya. Pasensya sa gyud. Salamat kay Koy. Palit mig kuan. May na lang na ipabalo na mo sa mga bata pag punsod ano. Kay Loy po kayo mga estudyante. So balik lang ko pohon. Ha? Balik ko pohon. Mga pitsa 24 yata. Ya. Magdala lang ko para po sa mga bata. Ha? Daghan kay salamat ha.